Karong nagkadaol ang low pressure area sa Hinatuan, Surigao del Sur, sayrunta ang pagpangandam sa lokal nga kagamhanan kalabot sa epekto niini. Live dito karon si Kent Abrigana. Kent? Sara, nakasinati karon og mga patak-patak nga pag-ulan ang munisipalidad sa Hinatuan sa Surigao del Sur apan dili pa kini direkta nga epekto sa LPA. Apan kung mahimo ng bag-ong bagyo ang LPA, nangandam na sab ang LGU. Karong posibleng maapektuhan ang Hinatuan sa Surigao del Sur. Puspusan usab ang pagpangandam sa lokal nga kagamhanan, ilabi na sa posibleng ihatod ni ining grabing pag-ulan o pagbaha ug landslide. Busa karon pa lang nangandam na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kun DRRMO Hinatuan. Ginaplastar na niini ang ilang mga rescue equipments kung duna may matala nga epekto ang maong LPA. Aduna say giandam nga 1,331 ka food packs ang MSWDO sa mga posibleng nga maapektuhan sa kadaot sa panahon. Atong paminawon ang pamahayag sa LGU Hinatuan. MDRIMC or the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council is always on standby 24/7 for any untoward incident or to respond properly if the case may be or if it is deemed necessary. So upon announcement of LPA, automatic, because we have the standard operating procedures and guidelines that we have cascaded to the community, and the community were already Sara, wala pa'y gitaas nga gale warning ang pag-asa sa pagkakaroon dinhi sa Surigao del Sur apan pahimangno nila sa mga mananagat ug sa mga nakapuyo duol sa mga coastal areas nga mag-igmat. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Kent Abrigana.